Ang gugma sa inahan. Walay makatungkad sa inahanong gugma, nga puno sa kinaksing-kasing nga pag-amuma. Kang Kristo gayod na hisama, iyang manluluwas ug mangmumugna. Gugma mo walay katapusan, walay kabag-uhan hangtod sa kinabuhig utlanan. Gikan sa pagsabak nagsikripisyo, nag-ampo adlaw gabi isa kaayuhan ko. Akong pag-ampo ang Ginoo kanunay magsapwang, tanang luhag pag-antos wala nagbawang. Tanang kusog imong gitagayon, dako nga garbo sa tanan nga henerasyon. Walay butang nga ikatandi sa gugma mo nga bahandi. Kaming mga anak mapasalamaton busa ikaw among pakihimutot. Happy Mother's Day!